Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawa ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lani, 53 anyos na karon. Way bana ug way anak. Nagpuyo sa Mati City, Davao Oriental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati karon nga nitungtong nako og 50. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa diyang 9 anyos pa lang ko, nga doon ako'y nakitang dugo sa akong underwear. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma, ma doon ako ipakita ni mo, ma. Naunsa ka? Gikan ko sa CR, nangihi ko ba? Unya? Doon na lagi dugo akong panty. Unsa? Bibi, bibi, tanawa ko ba? Tanawa ni ma. Oh. Oh. Nga sa ato padaga na ka? Ha? Unsa man na, ma? May dugo imong panty, buti pa sabot, daga na ka. Oh, O sayo, hasad ni imong nadaga, uy, 9 anyos pa mang ta. Dali, lihian ta ka. Unsa na, ma? Mulayat ko aning ang sa hagdanan, ma. O, kay mao man ay lihi sa mga katiguangan, nak. Giingon ana masab kong lola nimo sa dihang nadaga sab ko sa una. O sige na, layat na ng tulo ka ang-ang. Ay nas pagsigig pangutana diha. Ay, inita sa akong lawas, uy. Maligo na ko, bi. Di ka pwedeng maligo. Ha? Ngano man, ma? Dili ko no makaayo sa matres nga maligo sa anang adlaw sa imong dugo. Maong patuon na lang. Init manggod kaayo, magod. Ay, pagbasa na lang labakara, uy. Unya itrapo sa imong lawas. Okay, ma. Dali aras pa na akong daysa. Mura magbag-o lang tong nisulti ka na ako nga gimens na ka. Mao gyud ay. Sa una hasulan ka ay tano kung naa nato no. Kay kapoy bayag ilis og napkin. Unya usahay disminoryahon pag gyud ta. Ay, karon ay mabalakan na ta kung dili ta duaon sa atong binuwang sakit. Ha? Huy, usi buti mo ipasapot. Day, ayog saba ha. Ikaw rin akong sultihan ini. Usa man na. Naa na mo'y nahitabo namo ni Jeric. Hala! Imo na din yatag imong virginity? O, day, Hala, kapila na. kadaghan na uy. Hala no? Uy, fourth year high school pa gani ta. Wag ka mahadlok. Sa primero, nahadlok ko. Pero, nagkontrol man gyud mi day aron sa paglikay nga dili ko mamabdos. Na, kuyawa na kung masipyat mo dahil ni uy. Unsa? Dili na ka pila, pila ka adlaw? Oh, oh Jeric, og nakulbaan baya ko. Basig mabdos unya ko pa. Pero nagamping ta, di ba? Tingalig nag-overthinker ka diha, eh. Jeric ba? Ay, wala na eh. Ako kung naag yun. Basig di na ako. Unsa? Nagamping man ko nga dili ka mabdos. Ug nahibaw ka gid niya na. Kung pananglit, mabdos jud ka. Aw, klaro na lang nga di na ako. Jeric oy. Lano, wa ba yalay nakailabot na ako? Ikaw ra gyud. Kinsa nahibaw, buyab-buyab kag lain. Ano? Pero may di ta magkuyog. Oh, Oh. Kisagpa ko nimo. Recorded by X Thunder Gaming. Tungod atong hitabua, gibuwagan ko ni Jeric. Nisamot ng hinuon ang kakulba nga akong bibati nga nakigbuwag siya nako. Unya na dili pagyud ko. Nagkan kaayong nisod sa akong hunahuna ato nga time. Numero uno gyud ang reaksyon ni mama kung panang litinuod gyud nga mabdos ko. May nalang gani kay pila ka adlaw sukad sa maong hitabo. Perti na ko lipaya pagkahibaw nako nga gidugo na di ay ko. Unya, Mo ni giingon day nga sa sunod mag-amping na kasi imong pagkababay. Pasalamat ka. Gidungog gyud imong pag-ampo sa Ginoo kay kung wa pa, luoy gyud unta kay karon. Kay wa may ayo ang amahan unta sa imong gimabdos. Lagi day oy. Dako kay akong pasalamat nga wa gid ko mumabdos ay. Lesson learned na gina nimo ha. Ug aron safe ka. Ayaw na usbi uy. Kay basin unyag makatiming na pugkagway ayo nga lalaki. Unya, pila pa baya ka tuig una ta mo graduate og college. Magkahuwat naman ang butanga ba? Day. Uy, lani? Miinom kag bugnaw bisag naa nimo? Ha? Nga naman di ay ma? Bawal, uy. Nganong bawal man? Doon ako'y nabasahan sa internet nga bawal ko nung moinom og bugnaw nga tubig. O baka ha, mukaon og unod sa lubi. Para pagpugong sa blood clot o baka ha, pagkawaan ni. Lano? Sa may connection ana magwad? Ay, tuma na lang gud. Ikaw no, mura gyud kag korek uy. Mura man hinunog mas daghan pagkag nahibaw-an kay nako. O lagi ma oy. Ilisin na. Kanang dili bugnaw ang tubig ang imna. Ay, aw ma. Puya sa daning mama oy, daghan kay tuo-tuo. Daghang bawal kay kuno, may sulti sa mga katiguhangan. O baka may nabasahan niya sa internet. Bahala siya oy. Magtago-tago ko moinom ko bug ng tubig kay uhaw kaayo. Init gud kaayo ang panahon. Unya dili ta pa imnon og bugnaw. Nang, kumusta man ka din eh? Ah, okay ra. Maayo kay naduaw ka din eh. Nagunahon na sa gunimo nang uy nga ikaw rang usa. Kinsa man tayo magdahom uy nga. Sa kakiat di mo sa una. Madagang guwang di karon. Unya, wa po jud kay anak. Ay, mao gyud ni akong kapalaran undo. Kung buhi pa untas mama ron, mag-uol gyud to na nga. Wa ka maminyo. Ay, gidawat ko naman na dong. Usanis mga butang nga dili nato kontrolado. Basi kapalaran gyud din nako nga mag-inusara hangtod nga matiguang ko. Nang, Uy, dili pa man unta tingduaw sa akong binuwang sakit. Nganong naa naman ako? Ngano man eh. Sakit man inig pangihi na ako. Karon nga nitong tong nakog 50, una na kong nabantayan nga dug-on ko bisag dili pa unta tingduaw sa akong binuwan nga sakit. Inig pangihi nako sakit man. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Dunay mga higayon nga unusual kaayo ang vaginal bleeding nako. Sa una, nagtuo ko nga normal lang kay gidugo lagi ko. Pero sa dihang ako og yung nabantayan, katulo man hinuon ko balik-balikan sa akong binuwan nga sakit. Sa usa lang kabuwan, katulo siya. Normal ra ba ni og tungod lang ni sa akong pangidaron? Og nganong sakit man pod inig pangihi? Ikaduhang pangutana. Posible ka nga tungod ni sa akong kagahi ug o kaniadto nga musupak gid ko sa isulti sa akong mama? Unsa man katinuod nga makadaot kuno kung moinom ka bisan unsa nga bugnaw basta naa nimo. Hilig manggod ko og moinom og bugnaw nga tubig sa una. Ikatulong pangutana. Mahimo pud ka nga sintomas ni padung na sa pag menopause nako. Pero sakit man inig pangihi nako. Duna ka ko'y infection? Ikaupat nga pangutana. Karon mura kog nihugo. Unya usahay makafeel ko nga bugat ang akong puson, unya mura kog pirming gikapoy. Unsa man ka ni? Normal ra ba ni sa akong pangidaron karon nga nitungtong ko og 50? O kinahanglan kong magpa-check up na aron sa pagsiguro? Ikalima og katapusang pangutana. Sa pagkakaron, wa pa gyud ko'y plano nga magpa-check up kay wa pa man gud ko'y igong kwarta. Unya mabalaka ko, basig na ay mga urgent nga palitonon human ko magpa-check up. Duna ba mo ikasuggest nga tambal nga mapalit lang nako nga baratuhon o baka kanang mahimo lang nakong mapangayo sa sentro? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lani. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, din sa atong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological problem, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kini padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri ba sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga "Keep yourself to the sunshine and you cannot see a shadow." Mao gyud, no? So, kuan kita. Sikay-sikay lang ta ning kinabuhi ah, no? Wa may sayon, pulos ni lisod. Pulos ni lisod. Kaya we have to respect each other. We have to respect each other. Kay bisan pa magunsanin mo ka adunahan, wa kay respeto sa imong silingan, di gina magtagad-tagad nimo. Kay ngano man diay, sir, daghang kag millions. Ano ba ikaw tigpalit sa mong bugas di sa amo, maka-afford mo mig bugas. Di may may kapit ka-afford sa imong BMW o imong Mercedes Benz. Pero naman may multicab. Ingon ana ko ng kinabuhi. Hindi lang kitang tanan dato, ha? Dato tang tanan. Kay ang definition sa dato, kung ikaw kontento, happy na ka kung sa inaan nimo, dato na ka, ha? Pero bisag daghan na kag bilyon sa bangko, o sige ka po kag pangawat niya, pobre pagyapon kamay. Okay? Nga saba ba ko? Nga saba gamay. Ang ato magtatampo karon adlaw si Lani, 53 years old, single, taga Mati, Davao. Ha, ang iyang problema may tungod kini sa iyang bleeding ba to? Murag something like that, no? At bati ito ganyan sa drama. Kuha na ni si Lani, 53, pero single ni siya. Walay bana, walay anak, no? So, ako lang paning kamutan, Ma'am Lani, na imong mga pangutana matubag nako, no? Unang pangutana ni Ma'am Lani, no? Dunay mga higayon nga unusual kaayo ang vaginal bleeding nako. Pag una, nagtuo ko nga normal menstruation lang. Pero sa dihang ako yung gibantayan, katulo man hinuon ko gibalikan sa akong binuan nga sakit sa una lang kabuan, sa usa lang kabuan. Normal ra ba ni ug tungod lang ni kay akong pangidaron? Anong sakit man gyud inig pangihi nako? Well, akong makuan, Ma'am La, no? Tulo kay gayon sa kinabuhi sa usa ka babae nga mausab ang inyong hormonal level sa progesterone ug estrogen. Kanang magdalaga ka, kanang magbuntis ka, o kanang magmenopause ka. At your age of 53, musod na ka sa menopausal stage sa edad sa mga babae. Kaya ang kasagaran nga magmenopause late 40s ug early 50s with the main age of 52. So ikaw 53, murag musod gyud ka anang mga bracket. So kung magmenopause na gani ang usa ka babae o maghapit na magmenopause, expected na siya, Ma'am Lani, nga may regular good ang interval o ang kadaghanon sa inyong menstrual blood, no? Unya na kay gitawag og dysmenorrhea, no? Nakitawag og dysmenorrhea kay da, siguro prostaglandin level ma, ma, mapiktuhan pod. Unya na kay problema sa pagpangihi kay very proximal rabaya na siya, no? Maura nang area nga gianan sa ihi o gianan sa sperm o kanang egg, no? So kung naay problema sa imong internal sexual organ, posible pud mapiktuhan ang imong urinary tract, no? So mao na nga kung magpa-urinalysis ka, kung i-suggest magpa-urinalysis ka, makita ndang daghan kayong mga bakterya, whatever nga mga infection, sign of infection, pwede ka moinom og antibiotic, no? Daghan tag antibiotic available na in the market. So, mao na siya ko ikasulti sa una nimong pangutana. Ikaduhang pangutana, posible sad kaha nga tungod ni sa akong kagahi og ulo sa una nga musupak gyud ko sa isulti sa akong mama? Unsa man katinuod nga makadaot kuno ang painom nako og mga bugnaw? Basta na nimo hilig ba gyud ko mainom og bugnaw nga tubig sa una god. Well, sa una, pero wa man ko kabasa na sa mong libro nga bugnaw or init nga tubig makaapekto sa mao ni mao na, no? Hantod man gani karon, no? Inom akala kay lalaki ba ko, no? Pero para niya dili maligo kung naay naa nimo sa mga babae. Sa una ra na, no? Karon mas maayo man ni limpyado kay ka, limpiada kay ka. Dili mo mao ni mo buhat-buhat og kuan, na may mga nag-menstruate nga mga babae mo report mga ipon sa trabaho. Kay kinahanglan. So naatay mga OB-GYN all around, no? Da sa Mati Davao, I'm sure na mga OB-GYN diha nga nang-practice. Muduol ka ka, Ma'am Lani. Unya huwag ka nga kanang doktora, kanang sign na ba ni nga magmenopause na ko or unsa man kay imo ika komentaryo ani nga akong kahimtang ngo kay padung na magyud ka magmenopause or nagmenopause na ka. So mao ni ikatulo nimong pangutana. Mao na nga apektado ang imong urinary tract functioning, very proximal ra na, duol ra na kayo diha nga mga parte sa lawas sa babae or posible nga na infection going. So kung magpa usabon nako, kung magpa examine ka sa imong ihi, masuta diha kung naa ba kay infection going on and you can take antibiotics. Ug don't feel bad about it, no? Kay ang mga babae mabot man gud sa panahon nga magmenopause, no? Unya expected na nga na mood swing, moody, dali may ubos, uban irritable, mabitan na nga mana may gitawag na pre-menopausal syndrome, ha? Mausab ang mood sa babae nga mag-menopause, no? So mosabot na lang po ta niya na. Sunod nga pangutana, karon mura kog ni hugo, ning gamay siya ning daot. Unsa kahay maka-feel kog bugat sa akong puson, unya mura kog perming kapoy? Unsa man kaha ni? Normal ra ba ni sa akong pagidaron nga ning tungtong na kog 50? Actually 53 na gid siya, no? Kinahanglan kong magpa-check up og aron sa pagsiguro. Kinahanglan ka magpa-check up, Ma'am Lani, diya sa Mati Davao sa usa ka OB gynecologist nga mo confirm nga nagmenopause na gyud ka. Unya you need to adjust your lifestyle, unya maybe you need to take vitamins ang kinahanglanon og kaon og mga healthy foods, kining hugo man ka ka, no? Sinarasyon na kaayo nga kanang napakay problema sa imong pag-menstruate, unya kuan pa ka, malnourished pa ka na, duha na ang problema. Diya sa Mindanao daghan man kayo daw mga pagkaon nga dili angay palito nimo sa market, no? Daghan perting nindutan ng Mindanao. Oy, anywhere in Mindanao, binadiya sa Davao area. Ako giusab og great si Bob ug si Rose Trinidad, mao ron po na akong migo diya sa Davao nga gisuroy man gani ni Bob sa una diya siyang durian plantation. Patang ninduta sa durian plantation ni Bob Trinidad, oy. Hinaot, Bob, nga inagbalik ni mga resibo, dalhi tawon ko usa ka buok durian. Okay, sunod nga pangutana. Sa pagkakaroon, wala pa gyud ko'y planong magpa-check up kay wala pa man gud ko'y kwarta sa man kay urgent nga paliton after pagpa-check up, di ko ninyo mapalit. Na mo may kasuggest nga tambal nga mapalit lang kung barato nako nga mapangayo sa sentro? Yes, yeah, you can go to the health center sa inyong barangay, Ma'am Lani. Na sila yung mga tambal niyang panghatag na, na I'm sure na sila yung mga ferrosulfate diha sa mga taong kulang og iron or mga anemic, no? Or na sila yung mga multivitamins diha. Nya sa imong pong adlaw-adlaw nga panud-an, ayun lang pud pirmi kang kanang walay mga vegetables, kinahanglan kaon kang vegetables. At the age of 53, dugay ka pa kayo matigulang. Kay sa among libro sa psychology, ang kanak kong tigulang, 80 ng edad. So anybody below 80, di pa na tigulang. Hangyo, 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 ha? Wala nga, sumuduol yung ka, ug paningtang sakit yung kayo, can take any available analgesic, ibuprofen, acetaminophen, mefenamic acid, paracetamol, pwede na yung pang ma-over the counter man, mapalit ni. Pero wa na gyud ko mo sa muduol ka diha sa Mati Davao, gusi ka usa ka OB-GYN ug way budget, duol diha sa health center. Ha, kanang mga midwives, nurses, ug na mga ni doktor bisag dili OB-GYN, makahatag nimo unsay available nga libreng tambal diha sa mga health centers. Alright, tina nakasabot ka sa kong speaker nimo, Ma'am Lani, ug ngadto sa atong mga listeners all over Mindanao, ha. Sa Glan Sarangani, diha sa Bukidnon, Malitbog, Bukidnon, kumusta naman si John Mata, Leo Ramirez, kumusta naman mo diha, no? Doktora Villegas, musta mo da si Lloyd Bistel. Yuha pag-drive ng imong tricycle, Lloyd. Okay? So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kayo minato ni Eileen Batahan sa pirmi ninyong pagpaminaw sa among mga RMN program. Daghang kay tag naktaas kay tag rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.